tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning sugdan ablihan ang kining atong programa sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makakagahom. Dios nga mo'y nagatiman ka namong tanan nga mituo misalig midawat nga alagad kanimo. Kanunay mo kaming giatiman o Dios o gipanalipdan bisan pa sa mga buhat o mga pamaagi nga makadaot sa matag usa. Padayon mo kaming gilayo amahan. Padayon mo kaming giagak gipanguluhan sa mga pulong nga gikan kanimo nga naghatod kanamo sa dapit sa panalangin nga imong mapasalamaton kami nga padayon mo kaming gitagakusog kadasig. Ug salamat o Dios sa maayong panglawas nga kanunay namong naangkon. Padayon mo usab kaming gilayo sa mga problema, sa mga disgrasya, sa mga katalagman. Padayon mo kaming gihiklin. Padayon mo kaming gibutang o Dios sa dapit nga naa kanunay imong presensya, na kanunay ang imong panalangin. Bisan pa o Dios niining araw amo karon nga panag-uban nini mao programang pulong mo kinabuhi. Amo kang pasalamatan nga magapanalangin na usab ka sa tagusan namo nga kinabuhi sa mga pulong nga among karong madunggan masabtan. Salamat Lord nga ikaw ang Dios magapanulti kanamo. Nanginahanglan kami sa imong mga mensahe. Nanginahanglan kami sa imong mga pulong. Wala mi mahimo kun wala ang imong mga mensahe nga magatudlo magaagak kanamo. Dasiga kami sa pagkinabuhi sa imong mga pagtulunan. Sa pag-apply ini sa tanang panahon bisan asa kami sa kalibutan. Amahan Dios sa makagagahom among gisalig diha kanimo among kinabuhi. Among itugyan diha kanimong tanan. Ug diha kami o Dios magahalat kanimo mga pagdaig pagpasalamat kay kanunay manamong mabati ang imong pag-uban. Bisan pa sa among panag-uban karon, i-bless na usab kami sa imong pulong. Panalangini na usab kami sa mga mensahe nga imong gibilin sa balang kasulatan. Pahinumdumi na usab kami amahan sa mga pulong nga gikinahanglan ng masabtan. Kamo kang daigon, halagaran, pasidunggan, pasalamatan tungod kay amo mga maangkon ang kadaugan. Diha lamang o Dios kanimo ang tanang mga pagkain, pagpasalamat, himaya kadungganan diha lamang kanimo ug alang lamang kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Gagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y Ninawtag mga awit makalangit mga kaigsunan diri sa itong programang pulong mo kinabuhi ko. Og uban sa pagatod sa mga mensahe nga gikan gyud sa atong kasing-kasing ato ang Tagalog pagtagad. anak ng Diyos ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Og padayon usab na akong gidasig nga matag usa sa pag-share sa atong programa ngatos inyong mga kailag higala. Sasayaw-sayaw, indak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, indak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Yes, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sayaw! Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat.
Ikaw ug ako, kitang tanan anak sa Dios. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, indang-indang. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Dalay ko ng Dios magpanalangin sa matagusa sa ato karong nga panag-uban mga kaigsuonan. Ato ang hisgutan ang mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Pangandam mo igsuon. Pangandam mo igsuon. Mayong buntag, mayong pagiguban, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod sa itong programa pinagi sa itong FM Station 101.3. Mayong buntag, mayong pagiguban sa itong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio tubo ni Brother Boses o Brother Pedro Arsola o ni Sister Cleope. Mayong buntag, mayong pagiguban. Mayong pagiguban, ilabi na sa itong mga kaigsuonan diha sa sitio Linao, Brother Julius. Good morning ni mo diha, Brother Julius. Musta mo diha? Ato mga kaigsuonan nga nagpuyo di sitio Kalatagan, sitio Ampak, mga Kinkinita family, ilabi na usab ni Brother Ognong Sirapion Kinkinita. Mayong buntag. Good morning. Ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Kalatagan og sitio Panta. Good morning og siyempre sa itong mga kaigsuonan nga naminaw karon. Nini nga takna ang mga kaigsuonan nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan. Importante gyud mga igsoon sa itong panaghuban, doon na tayo masabdan og mapupo nga mga pagtulunan gikan sa balahang kasulatan kay kini mo dala sa tinuod nga kaluwasan ngadto na sa dapit nga way katapusan. Mayo nga pagtubaya og happy watching sa itong mga kaigsuonan nga nanukad sa nagkalaing mga lugar og naa karon sa nagkalaing mga nasod. Maayo nga butag, maayo nga pakiguban. Happy watching, happy listening. Ang Dios magpanalangin sa patagusa. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. Ilabi na ni Jilon Mingito Garces. Good morning. Si Nelrim Dosel Yagnig, thank you Lord. Blessed morning sa tanan. Salamat kayo Pastor Gideon. Salamat sa Dios sa iyang paghatag og kusog. Actually mga kaigsuonan kaganina naghinahinay ko og bugwal ganina sa simbahan kay ako antang sugdan og kalot. O niya paghambaw nako sa piko mga kaigsuonan kini bitaw gitawag kabang. Paghambaw nako nakalitan man akong abaga diri. Sakit pagani kayo og kapon. Namikog ning kraman siya. O niya wala lang sa nako pugsa pagtrabaho kay ang amo ang tagbo bagyawan ra na nato mga kaigsuonan o niya sa Merkules. Ako gyung gitinguha kaganina naghinahinay ko og bugwal para mapundar na ang kanabitawng butangan naghalublak para ini ka Merkules taas kay agi. Niya paghambaw nako sa gabang mga kaigsuonan kalit man og kram dugay kay kong naulian o niya kini bitawng kram bitaw nga mugahi ang imuhang mga muscles lugos ka ginawa o niya tablaw taw pugog pailin-ilin niya abi nako maoki na ni balik ko dito bugwal di na mangid madala samtang na malandog ko mga kaigsuonan kung unsay angay na kong buhaton para nga akong kinabuhi mga igsuon dili bitaw matambay pero salamat sa Ginoo kagahapon sa human panimbahon akong gipasalamat ang Dios nga kagahapon sa hapon naka-relax ko gamay first time kong naka-relax ko gamay kagahapon og nakatagpilaw gid ko anang hapon nindot kaayo mga kaigsuonan ang bation sa tong lawas kung makapahulay bitaw sakto. Muna nga salamat sa Ginoo bisan kung wala pagkamatikod nako nga dili gid kaya pa sa ako ang muscles kining napit diri namalandog ko kung unsay ipabuhat sa Dios og sa diha nga niari ko diri sa recording studio aron sa pagpamalandong idasig ko sa Ginoo sa pakiguban kaninyo nining ato programang pulong mo kinabuhi ko mahinungdan nga naka-live na sabda. Hisgutan na usab nato ang mga pulog mga mensahe nga gikan sa Ginoo nga gibilin sa Biblia. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron, siyempre naapa diri sa ato ang dapit.
murag to ang mga kaigsuonan, murag nga ni advance nila kamingaw. Matod pas akong ugangan, murag ningaw na migsugod. Kay Sister Gingging mga kaigsuonan, mo biyahe na po paingon dito sa Manila. Sa puluhan mga kaigsuonan, aron iyahasang atimanon ang mga kanabitang buluhaton, trabaho nga gisalig sa Dios kaniya. Muna nga pipila na lang kaadlaw mga kaigsuonan ang iyahang pag uban-uban diri namo. Muna mupati usab mig kamingaw, pero kining tanan mga kaigsuonan angay gyung masinatian ug mahitabo nga naagyoy panahon nga mingaw, naapoy panahon nga magkuyog na usab, no? Salamat kayo sa Ginoo. Og maayo nga pagiguban ni Pastor Jilon Garces, maayo nga buntag pastor, maayong morning. Maayong buntag ni Nelrim Dosil Yagni, in Jesus mighty name, amen. Si Amalia de la Piña, maayong buntag, big amen. Nato pa ni Sister Gingging Simpron, good morning pastor og sa ta Pastor Russell, mura pug tuas ng Manila, no? May buntag ni mo diha Sister Gingging. Murag malili raman. Good morning ni mo diha. Si matod pa dalaygon ang Dios nga nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless sa tanan makaambik sa pulong sa Ginoo. Mayong buntag ni Noel Cadelina Leones og MF Sunshine Summer Bell. Good morning. Og ni Arlene Aliman, maayong buntag ni mo Sister Arlene. Mayo nga pagiguban ni Pastor Dante Ruins. Good morning Pastor Wansing from Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. May buntag mayo nga pagiguban ni Daisha Chari de Valieres. May buntag Daisha. Wala na kay trabaho ron, murag off na ni murong orasaha. Kumusta mo diha Daisha? Kumusta imuhang binuhing araw? Islang gyud ay araw. Kay mura og kanang kanang naatay gibuhi nga kuan bitaw hayopan, love yun na nato. Mato pa shout out ko pastor sa akong mga anak, Idsel Marloyd, si Kimberly og sa duha nako ka umagad, si Giselle, si Romnick og God bless sa inyong mga anak. Nga gyud ang inyong inahan. Ala, salamat kaayo no sa pagpanalangin sa Dios sa inyong Pinoy-anan. Mayong buntag si Christine Jade sa Landanan. Good morning pastor. Oy, may buntag ninyo diha Sister Christine. Mayong pagiguban ni Pastor Adila Fatber sa Mera. Pastor, may buntag atong igsuon alagad sa Dios nga gibutang diha sa sitio Tumunoy, Moalboal, Cebu. Mayong buntag. Mayong buntag ni MF Sunshine Somerville. Good morning Pastor G, watching from Davao City. May buntag ni Pastor Elsie Candelario. May buntag ninyo diha day. Kumusta mo diha sa Manila? Brother Will Sanipay, morning. Salamat kayo sa imuhang pag-watching. Hapit na gyud ang Mayo. Kita-kita nata sa Mayo Pizza 31. Kay anniversary ug Thanksgiving na po sa simbahan sa Tumunoy Church. Si Kobe Jan Sermona, good morning Pastor. Salamat sa Ginoo. Magsubay kami sa live mo. God bless you. Kag sa bilog mo, pamilya. Nindot sa no? Pagbilog. Murag hilonggo ba ning bilog? Ayan Abrasaldo. Good morning Pastor. God bless. May butag maayo nga pagpamina. Si Elsie Candelario matod pa, blessed morning sa tanan, pa shout out ko sa tanan diha, tanan nga mga tigsunan diha sa Kalugtugan, Sardinia, miss you all. Matod pa diri uban ni Sister Gingging Simpron, Sis Eden Alsola, Dinoyo, Pastor Russell Candelario, all family Dinoyo, big sending flying hug to all. Salamat kayo sa pagtumbaya. Kumusta man ka diha day? Ang Dios magauban, magapanalangin, magatagbo sa tanan nga bikinahanglan. Mayong buntag, maayong pagpamina ni Wilmar Villanuca Aligado. Good morning Pastor Gideon. Dalaygon ng Dios ni ining matahom nga buntagon nga mabati na usab kanamo ang ihang pulong nga maoy buhing giya sa matag-usa. Request song Pastor, nasaan na kaya ako? Salamat sa pagtugtog. Pa-shout out ko sa Siato Negros Oriental sa mga Aligado og Villanuca family. At
Atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang may request dere og awit nga nasaan na kaya ako. Okay, ako ani tagaan og pagtagad mga kaigsunan diri sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning ni Sister DT Alsola, maayong butag pastor og sa imuhang pamilya, Sister Gingging Sipron, Eden Alsola, si Dinoyo og sa tanang viewers dalaygon ang Dios. Good morning ni Josephine del Rosario. Maayong aga from Bacolod City. Magandang aga subong sa inyo dyan. May buntag ninyo diha Sister Josephine. Sinumilin Alpuerto Katakutan. Hello Pastor Gideon. Good morning. Hi. Maayong nga buntag ni Lorena Traya. Maayong nga buntag Pastor from Davao City. Sister Norvita Yotransi. Good morning Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya og sa tanang nagsunod ning maong programa dalaygon gayod ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanako. Kanatong tanan. Salamat kaayo. Akong gidasig nga matagusa sa pag-share sa atong nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala ngat labi na gyud sa inyong pamilya. Ang mamuhay ng tahimik. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulog mga mensahe maog gihapon nga kapitulo, maog gihapon nga libro sa ikaduhang libro ni Pedro og kapitulo 1. Og ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan diha na sa bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 21. Ang gihisgutan dinhi ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Usa sa mga gihisgutan dinhi ang kinabuhi sa mga propeta. Og sa katapusang mga adlaw dunay pasidaan ang atong Ginoo nga daghang manungha nga mga propetang dili mao. Og doon na po'y mga propeta, mga kigsunan nga magpasalaag sa bisan sa mga pinili sa Ginoo. So may buntag maayo nga pagpaminaw matud pa ni Elsie Candelario. Okay, murag nawa magkalit. Basta kay mapislitan nako mawalag kalit. Diara ni balik ra di ay. Ako sa ni nga taga pagtagad. Good morning kanimo Pastor Elsie. Miss you so much. Hapit na sabta magkita Pastor. Dalaygon ang Dios sa matag kinabuhi nato Pastor. Salamat kaayo no. Kita-kita raw niya mo diha sa Imos, Cavite. Si Elsie Candelario, salamat sa pag-greet Pastor Gideon Candelario. Okay na jud gyud ko. Okay na gyud ako. Salamat sa Dios naka-adjust na ako lawas sa klima diri. Nanibago kay iba ang klima diha Cebu og Negros nindot klima diha abot ko diri Cavite na trangkaso pero thanks God okay na ngayon Pastor. Medyo init yun diha sa Manila ikumpara diri sa tong lugar diri sa sitio Kalugtugan. Okay kaayo diri. Okay. Salamat sa Dios. Gikan ni Verdanita Regis, maayo nga buntag Pastor, dalaygon ang Dios nga nag-live nakakaron. Ania ako sa work now, Pastor, samtang nagtrabaho ko naminaw ko karon sa imong mensaheng ipaabot namo karon. Salamat sa Dios Pastor nga gigamit kas Ginoo para sa among kadasig sa among espiritual nga kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kusog labaw sa tanan minsay ang kita maligon. Mayong buntag, hallelujah sis with kita. Salamat sa Dios si Yoson Cavite. Bika ni Pastor Elsie. Pastor request naman ako Pastor Gideon team song namin ni Sister Ging o ni Sister Nars kinsa man lang ko. Okay, mani ang gikanta ni Sister Gingging sa among panimbahon kagahapon sa ato ang pagdaig pag-alagad sa atong Diyos. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsonan ang gi-request diri sa akong igsoon Pastor Elsie Candelario.
Sa awit nga naguluhan, kinsa man lang ko. Dili lang sa atong nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin sa matagusan ni maong awit. Si Brother Jose Pino Paran is watching right now. Good morning, Brother Jose. Maayong nga butag. Ang adlaw, mga katawhan na imong balikan, Ginoo, pasayloa, ug mudangob ako sa presensya mo. Hari ka, Kinsa man lang ko. Kinsa gyud ta mga kaigsuonan mauna nga ingon si David, kinsa man ko nga imong giatiman. Nakapangutana si David mga kaigsuonan tungod kay bisan asa siya motago, pangitaon siya sa Dios. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, nganong nakaalagad ta kay gipangita ta sa Ginoo. Naghimo og mga pamaagi ang Dios aron ikaw kako makailag kaniya, makadungog sa mga minsayeg masayod sa iyang mga plano. Ang tanan nga mga tao nga nagwali sa atong kinabuhi, sila ang gipili gigamit sa Ginoo. Kung ato silang atimanon sama kini, sama nga ato kining gibuhat sa ato Ginoo, kay sila ang gipadala sa Ginoo kanato. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa awit magalangit kinsa man lang ko. Mayong buntag ni Jorlyn Rojas Buton. May buntag ni mo Dainien. Ug maayong pagig-uban, nagtingog ba ang atong FM radio diha sa lugar diha? Si Morina Daitol, good morning everyone watching Thailand. Kumusta mo diha Sister Morina? Kumusta ang inyong lugar? Wala ba kaayo maapektuhi atong miaging linog? Merry Christmas mo Limbaga, good morning. Si Mimi Dalio, good morning Pastor Wansi from Davao City. God bless you. Amen, I receive. May putag, mayo nga pagpaminaw sa tanan. Maayong buntag, maayong pagiguban sa tanan atong mga kigsunan nga mo please atong programang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Amen. hari ka Dunay nangutanan ako mga kaigsuonan. ko, Na matod pa, nagpasalamat Pastor, unsa may mga unsaon man to pag-ila sa mga propeta nga gikan sa Ginoo? ako, Unsaon pod nato pag-ila sa mga propeta ang iya lamang sa tao? Muni atorong hisgutan mga kaigsuonan, kay ang ato ang hisgutan karon nga mga pulong sa Ginoo nga sulat ni Apostol Pedro diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 hangtod sa 21, naghisgot man ni mga kaigsuonan sa kinabuhi ug kahimtang sa mga taong nakakita sa himaya sa Dios ug walay laing hisgutan kinabuhi sa mga propeta. Mayo nga buntag ni Diana Meritilin. Good morning Pastor Wasing from San Jose, Maasin City. Salamat kayo sa inyong nga pakig-uban. Jeremy Aligado, maayong butag diha ninyo Pastor. Watching from San Jose, Jinsan. Ay, kumusta mo diha sa Jinsan? Ang Dios magpanalangin. Ato ang mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Mindanao, ang Dios magapauban, magapanalangin. Og pasalamat ta sa Ginoo tungod kay duna na pud tay alaga igsuon, alagad sa Ginoo nga ibutang diha sa Panabo, diha gyud sa Mindanao, sa Davao. Og padayon siya nga nagpasangka, padayon ang Dios nga nagapanalangin sa matag usa, ilabi na gyud sa iyahang pagkat-on og pagbansay, pagpasangkap sa mga buluhaton nga ibutang sa Dios sa iyang kinabuhi. Uban nagsayaw sa Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban. nagdait sa Diyos. Ni DT Alsola, good morning Pastor Elsie. May buntag ninyo diha. Magdait kitang tanan sa Diyos. Magdait ta, magdait ta, magdait kitang tanan sa Diyos.
Oras sa atong nga programa uban sa atong FM Station 101.3 alas 10:36 na sa kabuntagon. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa matag usa o nga magatiman kanato sa mga pulog mensahe nga pagahisgutan karon niining tagnaa. Nga dili kayod kita mga tumba. Maayo nga pagiguban ni Josepino Paran, maayo nga buntag Pastor G. Dili na gyud replay live na ang akong nakita. Kumusta mo diha Pastor? Request ko diha kang Hesus. God bless Pastor. Ay, salamat kaayo nga naka-live gyud ang imuhang gisunod karon. Salamat kaayo sa Ginoo. Kanautan na ron sa langit kita magkauban. Maayo nga buntag, maayo nga pagiguban ninyo diha Brother Jose. Kumusta mo diha sa Compostela, Cebu? Ang Dios magauban magpanalangin kaninyo diha. Dalaygon ang Dios magpanalangin o magbantay kaninyo. Ibayaw ta ang ngalan niya. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Froser Mahinay Mondiza. Good morning Pastor, watching from Korea. God bless you Pastor. Ay, salamat kaayo Froser. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Kumusta mo diha sa Korea? Ampingan o gubanan o proteksyonan mo sa Ginoo labos sa tanan. Ang Dios magpanalangin. Dili lamang sa mga material kundi sa espirituhanong kahimtang. May buntag maayo nga pagiguban ni Kapitan Jocelyn. Maayong buntag nimo diha Kap. Atong igsuon nga nanerbisyo diha sa Saudi. May buntag nimo diha Kap, ang Dios magpanalangin. Kapitan Jocelyn. Maayong buntag ni Alejandro Rabaca. Good morning Pastor. May buntag si Maribit Sugatan. Maayong buntag Pastor, ang Dios magapanalangin nimo kauban ang tibok nimong pamilya og sa imong pagpadayon sa pagpantala sa pulong sa Ginoo. Watching from Sitio Langan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. God bless you always. Salamat kayo sa imong pagtumbaya Sister Maribit. May buntag ni Nima Silvano o ni Mary Chris Momo Limbaga. Mayong buntag Pastor og sa tanang listeners and viewers. Praise God for another day. Request kog awit magalangit. Matod pa kalayo mo. By all for Jesus worship. Thank you Pastor and God bless us all. Mula noon hanggang ngayon, kung may problema ka, ialay sa Kanya. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey. Ako ning tagaan og pagtagad ang kaawit makalangit nga kalayo mo mga kigsuonan. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning natagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Mayong buntag ni Geraldine Faniero. Mayong buntag Pastor, request kog kanta Pastor, ang kinabuhi ko o Dios. Espiritu Santo, ikaw ang gikinahanglan ko. Espiritu Santo, tagbawa ko. Espiritu Santo, ikaw ang gikinahanglan ko. Espiritu Santo. Gikan ni Morena Daitol request ako Pastor. Salamat Panginoon. Puso ko'y sinisiyasan. Pun ako diha sa imong binomatag
nga buntag ni Velinario Florentino, dalaygon ng Ginoo, maayong nga buntag. O Dios amahan ni Ginoong Hesus, magauban o pagpanalangin kanimo pastor og sa tanan. Like and share na. Salamat kaayo. Si Jocelyn Bagyo, maayong nga buntag pastor. May buntag ni Maribit Sugatan, request ko pastor ang pulong mo kinabuhi. Thank you. Ni Bing Dandan, good morning pastor. Ni Gabriel Amparo, nag-live lagi ka pastor. Na ay revelation. Praise God, praise the Lord Jesus. Usa sa mga pagpadayag sa Ginoo nga ato karong hisgutan, mga kinabuhi sa mga propeta nga gikan sa Ginoo ug mga propeta nga gikan sa tao. Sao na to pag-ila kay naa natas katapusang kapanahunan nga diin ang pingana na ang atong pagsunod sa atong Ginoo nga mao'y nagluwas sa matag usa. Niya na kita sa katapusang mga kapanahunan, mga kaigsuonan, og dili na hanap ang katapusan sa kalibutan. Mao hinungdan ang atong pagpangalagad, atong klarohon og dili nato hanap-hanapon. Si Geraldine Paniero, salamat. God bless you, pastor. May buntag. Kaganina mga kaigsuonan, nagsugod unta ko og kanang preparation sa pundasyon sa mga haloblak bitaw kay pikas naong sa simbahan human naman dapit diri sa pikas sa kasadpan may wala pa masugdi unya samtang ako tang ipundar ang kana bitawng pormahanan kinahanglan gyud nga kalutan pa man sa dihang nagkalot ko gamit nako kana bitang gabang sa diha nga ning sugod ko og bunal sa akong gamit para gamon nako ang pundasyon sa bungbong na kuan man ko kanang nangkraman ako ang dinhi pertimang gahiah unya lubos ko ginawa kana bitang makraman bitaw ka magahi mong masol patigo sa kita muna nga dugay yung naulian kanya balik ko kadali di magyud kaya pa na malandong ko diha sa simbahan samtang na malandong ko mga kaigsuonan gidasig ko diri pag gidalisig ko sa Ginoo pagsulod diri sa ato ang recording studio og na malandong ko pagayon og samtang na malandong ko mga kaigsuonan ang gidasig sa Ginoo nga makig-uban ko kaninyo karon aron atong hisgutan ang mga pulong sa kinabuhi sa mga propeta aron atong makatunan masayran kung unsaon nato pag-ila ang mga propeta nga gikan sa Ginoo ug mga propeta gikan lamang sa tao. Kung dunay mga Kristohanon mga kaigsuonan nga naminaw sa pulong sa Dios dili pud sila kalikay makapaminaw makadungog pud sila sa mga taong magpakapropeta. Niya ang ilang panagda mo timing rapod pud ba sa kinhimtang sa kalibutan mo na kung dili talig-on sa kahibalo mahitungod sa mga pulog pasidaan sa Dios sa Biblia medyo madalagid ka mahinungdan nga sa ato karong nga panaguban ato karong sayran o katunan kung unsaon nato pag-ila ang mga propeta nga gikan sa Ginoo o mga propeta nga minugna lamang sa una-una o kana bitang gusto sa tao. Maayong buntag, maayong nga pagiguban ni Geraldine Paniero o ni Nima Selvano. Good morning usab pastor, pwede request kanta na himugso ko. Salamat sa pagtagad. Oras sa itong programa alas 10:46 sa kabuntagon. Good morning, ug maayo nga pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin sa tanang mo replay sa itong programa. Dunay awit nga gahulat diri mga tigsunan ang kinabuhi ko Dios. Og salamat Panginoon, Panginoon puso ko'y
iyong sinisiyasat. Mao ni ang mga witty nga mga awit makalangit diri sa atong programa og nahimugso ko. Kasumbungan ka Ato lang ni nga taganog pagtagad mga kaigsonan sa panahon nga ato nang mahimay-himay ang mga pulong sa Dios nga ato karong paggahisgutan. Diyos ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Ikaw ug ako mga kaigsonan, gibayran ta sa Dios. Ang ihang gibayad, ang kinabuhi, ang dugo, ang sakripisyo sa atong Ginoo. Para ang atong kinabuhi makabaton og kagawasan. Dili na ginapos og dili na kinontrol sa kalibutan. Kundili naay kagawasan sa pag-alagad sa Dios nga mo'y tagiya sa tanan. Mahinungdan kini maong awit mga kaigsonan, nagpahinumdom ka nato nga nahitabo kining tanan tungod sa gugma sa Dios. Og iyatang gibayran og nakabaton tag kagawasan. Tungod sa gihimo sa Dios, kining atong kinabuhi nga karon atong gikuptan, ato ning gamiton sa pag-alagad sa Dios lamang. Ato siyang alagaran dili lamang sa 50% nga panghuna-una, 50% nga pagbati, dili lamang sa 50% mga kigsunan nga pag-alagad, kundili ato siyang alagaran sa tibuok natong kinabuhi. In 1% nga panghuna-una, dili nato na tugutan nga 1% mga kaigsunan na 2% og 99%, kundili 100% nga panghuna-huna, 100% nga pagbati, tinguha labaw sa tanan mga kaigsunan kusog kalag, ato siyang alagaran in 100%. Ang gusto sa Dios mga kaigsunan nga sa atong pag-alagad hingpita nga mutuman mga kaigsunan sa iya mga pagtulunan. Ang krusada sa atong Ginoong Hesukristo nga kita mahingpit nga mutuman sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Dios nga atong gialagaran. Aron makasiguro ta nga hingpit ang atong pagsunod o pagkinabuhi sa mga pulong sa Dios, dapat hingpit usab ang atong kahibalo. Aron na atay hingpit nga kahibalo mga kaigsunan ang pamaagi, dapat hingpit pud ang atong oras nga ihatag sa pulong sa Dios. Dili nato kalimtan gyud ang pagbasa sa balaang kasulatan. Daghan karon nga mga kahimtang sa Kristohanon nga daling maluyag mapukan tungod kay dili seryoso nga mihatag og panahon sa Biblia. Ako kang gidasig nga imog yung hatagag panahon ang pagbasa sa Biblia, ang pagpakigsulti sa Dios. Importante kanang ikaw ra. Dili dapat batasanon mga kaigsunan or kanabitang nabatasan lang nato nga mubasa tag Biblia kung doon na po'y mubasa. How about kung ikaw na lang usa? Mga igsuon, kinahanglan dasig ta sa pagbasa sa Biblia bisan kung ikaw ra usa. Kay ang gusto sa Ginoo nga pakigsultihan nato siya nga ikaw og siya lamang, sama sa gipakita ni Ginoong Hesus. Gidala man tuod niya ang iyahang mga tinun-an dito sa bungtod aron sila magampo, pero mingon siya, dinhira mo kay adto kos unahan, magampo kos Ginoo, magampo ko sa Dios. Mao na nga si Jesus kung mahimog mga pagampo, imog yung makit-an nga naginusara siya. Dili siya gustong madisturbo o makadisturbo. Mao nay gipakitang pagtulunan sa atong Ginoo nga pagampo sa amahan. Mao na nga ato nang himuon buhaton sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako kamong gidasig sa pagkuha sa inyong Biblia og ablihi diha sa ikaduhang libro ni Pedro, kapitulo 1 bersikulo 16. Ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Ingon din wala na mo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang among pagsangyaw. Ang among pagsangyaw kaninyo mahitungot sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo
kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Dito gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga amahan og may tingog gikan sa kitas-an nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya dito sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mo banag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Mga igsuon, kini ang hanay nga pagsugilo ni Apostol Pedro sa iyahang nasinatian sa iyang pagkaalagad, pagkatinunan o pagkaapostol sa atong Ginoong Jesucristo. Sa iyang pagwali, iyang gipamatud-an nga nagwali siya dili sa iyang kaugalingong pagbati. Wala siya magwali sa iyang kaugalingong panabot. Wala siya magsangyaw sa kaugalingon niyang huna-huna. Iyang gipasabot nga ang iyang pagsangyaw, mga kigsunan, pinasikad dili sa tawhanong panabot kundi pinaagi sa mga mensahe sa Dios. Usa sa mga hisgutan nato, mga kigsunan, mga ilhanan sa tinuod nga mga mensahe nga gikan sa Dios o ang mga ilhanan sa mga propesiya nga gipanagda sa mga propeta nga dili gikan sa Ginoo. Dunay duha ka klaseng propeta, dunay duha ka klaseng gisangyaw o dunay duha ka klaseng nagsangyaw. Og ang duha ka klase, mga kigsunan, dunay yunay duhasad lain-lain nga klaseng resulta. Og mao ni gipakita, mga kigsunan, sa sulat ni Apostol Pedro ang duha ka klaseng resulta. Unang resulta, mga kigsunan, nga nagpakita sa tinuod nga mensahe nga gikan sa Dios, nga giwali sa tinuod nga mga propeta. Ang tinuod nga mensahe nga gikan sa Dios, nga giwali, mga kigsunan, sa mga magwawali nga gisugo sa Dios sa pagtudlo niini ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan og sa tanang mga tawo nga nagkinahanglan niini sama kanimo kanako. Masahira nato ang tinuod nga mga wali niining katapusang mga panahon pinaagi sa resulta lamang. Dunag yung resulta, mga kigsunan, og diha sa resulta diha nimo mailhan kung kinsa kanang maong mga mensahe ug asa kana gikan ba na sa Dios or gikan ba sa tao. Mao ni pinakabantayanan, mga kaigsunan, pinakabantayanan. Pwede nimong hinumduman gyud og pahinumdumi ang imong pamilya nga ang pinakabantayanan sa atong pagpangalagad sa Dios kanang mga mensahe nga gikan sa Dios. Hinumduman nato nga doon na po'y mensahe nga gikan sa tao, gikan sa yawa, og dili lisod ang gipakita sa Biblia kung usaon nato pag-ila. Mailhan nato sa resulta. Mao bitaw na niingon si Jesus, ang kahoy mailhan dili sa iyang sanga kundi sa iyang bunga, bunga sa iyang mga sanga. Ang tinuod nga sanga gikan sa tinuod nga kahoy mamunga og mailhan na sa iyang bunga. Ang bunga gihisgutan diha mga binuhatan, mga kinaiya. Ang Biblia, mga kaigsunan, nagsugilon kanimo kanako
nga ang tinuod nga nakalagad sa tinuod nga Dios makit-an gyud na sa iyang mga binuhatan. Bisag unsaon pa na niya angkon nga siya anak o alagad sa Dios o propita sa Dios, ang iyang binuhatan maoy mutug-an kung kinsa siya. Ang atong binuhatan mga kaigsuonan maoy mutug-an kung kinsa gayud ta. Anak bata sa Dios, katawhan bata sa Dios, mga alagad bata sa Dios, mga sumusunod bata ni Kristo. Mailhan diha sa mga buhat nga makita sa tao. Labaw na nga buhat makita sa Ginoo. Una nga ilhanan mga kaigsuonan nga magsugilon kanato og magtudlo kanato mga kaigsuonan sa paggiya sa ato ang kaugalingon samtang nag-alagad ta sa Ginoo. Una nga ang tinuod nga mga mensahe mo resulta gyud na og kanang kahayag, mudan-ag gyud na sa kinabuhi sa tao. Ingon dinhi nga angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit. Ang kinabuhi sa tao nga nakadawat sa tinuod nga mga mensahe nga gikan sa Dios, ang usa ka tawo nga nakadungog nakadawat sa tinuod nga pagtulun-an gikan sa Dios, makabaton gyud sa kausaban nga ang iyang kinabuhi walay paglaom kaniadto, nangitngitan og napuno sa bisyo, apan sa dihang makadungog sa mga mensahe sa tinuod nga pulong sa Ginoo ug mudawat sa niini ug magkinabuhi siya niini, makabaton siya kahayag, magdan-ag siya, makabaton siya paglaom mismo sa iyang pagpuyos kalibutan, makabaton siya paglaom. Pero mahimo usab nga kawang ang kahimtang sa usa ka tawo nga makabati makadungog sa pulong sa Dios apan dili mo buhat niini, daw sama raw sab siya nga nag-ilad naglimbong siyang kaugalingon. Naunsaon man nato mga kaigsuonan pagkasiguro nga kanang mga pulonga gikan sa Dios nga moy mudan-ag nato, kaysa ato kang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kinahanglan man gyud nga makakita ta sa resulta before nato ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Naunsaon man nato pagkasiguro nga kana gikan sa Dios. Ang pulong nga gikan sa Dios igawali sa mga tao nga naay Dios. Buti pasabot mga propita ug mga magwawali nga naay Kristo. Ang Biblia mga kaigsuonan nga ang Biblia nga gisulatan sa mga mensahe sa Dios nagpakita og nagsugilon kanato kung unsaon nato pag-ila sa mga tao o mga propita o mga alagad sa Dios nga gikan sa Dios. Makit-an nato sa ilang kahimtang, makit-an nato, mailhan nato sa ilang binuhatan. Kung dunay mga magwawali o magsasangyaw og muhimog mga propesiya o pagpanagna, unya ang kinabuhi balintong kais Biblia, baliktad kayo sa gi-require diha sa Biblia, mga kaigsuonan kulto na. Maubitaw na niingon si Pablo mga kaigsuonan, even si Pablo as Pedro, ila-ilaha gyud ninyo ang mga mensahe kung gikan ba sa Ginoo o kahagikan ba sa tao. Kaya sa unang panahon mga kaigsuonan, kung atong lion lang ang Biblia, sa panahon nga ang mga tao gidumalag mga propeta o gitawag og mga manalagna tigpadayag sa panghitabo sa umalabot, sa panahon mismo sa alagad sa Dios nga mao si propeta Jeremias, dunay mga tao nga nagpropesi apan ang ilang propesiya dili gikan sa Dios kundi gikan lamang sa tao. O ang mga propesiya nga gikan sa tao gipakita gayud sa Biblia nga maghatag lamang kinig kalibog, dili paglaom. Timan ini ang tinuod nga propesiya nga gikan sa Dios, og ang mga propeta o mga magsasangyaw
nga magsulti sa mensahe sa mga pagpadayag, maghatag ni kausaban sa kinabuhi sa tao. Mismo ang naghatod ni ining maong mga mensahe, tinuod yun nga atong makitaan ang kausaban. Munang kung dunay mga propeta diha, dunay mga magwawali diha sa inyong lugar, o niya naghisgot sa mga pagpadayag sa mga pangitabo sa umalabot, o niya ang ilang kinabuhi balintong sa Biblia, kanang balikwaot bitaw. Ang giingon sa Biblia, pag nagbalaan nagkinabuhing matarong, o niya ang nagwali wala magkinabuhi sa matarong. Naapagyapon ang bisyo, naapagyapon ang dili maayo nga relasyon. Mga tao na nga nagwali dili sumala sa gustos Ginoo, kundi sumala lang sa ilahang kanang pagbati. Nga kini sila nag-auhag nga uban sa personal nga mga interes, og dili gyud ni magkauyon sa gustos Ginoo. Maunay mga ilhanan, mga kigsunan nga gipakita sa Biblia nga dunay mga propeta nga nagpropesiya sa mga pulo nga dili gikan sa Dios. Kung makakita tag mga propeta o mga magsasangyaw ang kinabuhi wala maalain sa Biblia, mga kulto o mga piki na sila, mga propeta na nga gikan sa tao lamang ug dili gikan sa Dios. Kay ang mga propeta o mga magwawali nga gikan sa Dios nakapokus na sa gusto sa Dios, nakasintro na mga kaigsuonan sa planos Ginoo. Pero kung naay mga propeta nga gikan sa mga tao o sa ilalam ang kaugalingon, ang focus ana nila kaugalingon nilang interes. Wala na sila magtudlo sa kaubuton sa Dios, ni nagpadayon sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gibilin sa Dios pinaagi sa balang Espiritu. Muna kung kamo makakita mga kigsunan, kung kita makakita mga kigsunan sa mga taong nagwali kunuhay sa balaang kasulatan gamit ang pulong sa Dios, gamit ang mga pagtulunan o mga minsay sa balaang kasulatan, apan sila mismo wala makabatog kausaban, naghimo ragyapon og buhat nga dili maayo, labi na kanang pagpuyo-puyo, mga tao na sila nga nagpili sa ilang kaugalingon dili sa kaubuton sa Ginoo. Even sa panahon sa mga propeta, like ni propeta Jeremias mga kigsunan, kung atong tan-awon ang iyang libro sa Jeremias kapitulo 14 versikulo 14 nag-ingon, apan mitubag ang Ginoo na makak ang mga propeta, wala ko magsugo o magsulti kanila. Ang ilang gisulti kanimo mga pananaon nga dili gikan kanako, mga minaumao nga panagna og bunga lamang sa ilang hunahuna. So dunay mga propeta mga kigsunan sa katapusang mga adlaw nga magsangyaw sa ngalan ni Jesus Christ, sa mga pulong ni Jesus Christ, pero ang ilahang padulngan sa ilang mensahe ilang kaugalingon, nasintro sa ilahang kaugalingon, nasintro sa ilang karatula gamit ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ang propeta o mga alagad sa Dios mga kaigsunan nga gikan gyud sa Dios, pinili sa Dios, matud pa ni Jesus, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron kamo manglakaw. Katong mga tawhana nga gipili ni Jesus Christ, mga taong gipili gipadala aron sa pagsangyaw sa mga pulong minsay sa atong Ginoong Hesus mga kigsunan, mailhan nato sila kaysa ilang kinabuhi. Ang atong Ginoo maoy napataas, ang atong Ginoo mo'y ilang gisentro og napasidunggan, dili ang ilang karatula og ilang kaugalingon. Pero kung makadungog bug mga mensahe ang ilang kaugalingon mo'y mabayaw, mapasidunggan, og ang ilang karatula maoy matipigan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili na sila propeta nga gikan sa Ginoo. Kay ang mga propeta nga gikan sa Ginoo mga kaigsunan, nakasintro na sa gustos Ginoo. Napasidunggan ang Dios, napataas ang Dios, napasalamatan ang Dios. Mismo ang Ginoo mga kaigsunan nagpasidaan na diha sa sulat ni Mateo mga kaigsunan kapitulo 7 versikulo 15 nag-ingon,
pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. Muanhi sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos ang bunga nga punuan nga walay sakit, sa mga masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga mga propeta, pinaagi sa ilang pinuhatan. So dini giklaro mga kaigsuonan o gitudluan gyud ta sa Dios nga atong gilagaran kung unsaon nato pag-ila-ila ang tinuod nga mga propeta ug ang mga mini nga mga propeta. Binuhatan nato, binuhatan nila mao'y atong tan-aon, dili ng mga milagro, dili basihanan. Wala ipakita sa Biblia nga ang basihan, ang milagro mao'y basihanan aron ilhon og dawaton siyang tinuod nga propeta. Ang gisugilo ni Jesus Christ, kung doon na may naghimog mga milagro sa ngalan ni Jesus, dili na mao'y atong tutukan og tan-aon, kun dili ang ilang pagpuyo, ang ilang binuhatan. Kita gani mo mga propeta nga nangabit. Kita gani mo mga propeta bisag naghimo og mga milagro o niya daghag bisyo, dili na propeta gikas Ginoo. Kay ang tinuod nga propeta sama ni Kristo, walay bisyo. Sama sa atong Ginoong Kristo, wala niya pasidunggi ang kaugalingon. Ang iyang ipasidunggan ang Amahan, ang Dios nga naas lang kalangitan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ang tinuod nga propeta, mga igsuon ko sa Ginoo, magpropesiya na sa mga pulong nga gikan sa Dios. Og ang mga pulong nga gikan sa Dios maghatag yung nagkalig-on sa pagkinabuhing balaan, maghatag nagkalig-on sa pagkinabuhing matarong. But ipasabot mga kaigsuonan, kung dunay mga propeta nga magpropesi dihas inyong mga lugar, ang mga pulong nga mugawas sa ilang bakba mga kaigsuonan, mag-awhag na sa tao aron magpadayon sa pagkinabuhing balaan, magkinabuhing matarong mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero ang mensahe nga gikan sa tao, gikan sa propeta nga gikan lamang sa tao, ang gipakita sa mensahe sa Dios mga kaigsuonan, kasagaran nakapokus sa pagpaningkamot sa kaugalingong interes, sa interes lamang sa ilahang karadula. Nag-awag sa mga tao sa pagkinabuhi, dili sumala sa kubuton sa Dios. Mao na nga kung moingon ta nga naay propeta ang inyong lugar og tinuod nga magwawali, tan-awa ang ilang binuhatan. Kung wala sila'y bisyo og ang ilahang tinguha mao ang pagbayaw sa Ginoo, mao ang pagpasidungog sa Dios mga kaigsuonan, paminawa sila, kay sila ang tinuod nga propeta. Apan kung naay mga propeta diha mga kaigsuonan sa inyong lugar, o niya nagkabit-kabit ra, nagbisyo ra, kusugrang mamalikas, kusugrang manunglo, o niya ang kinabuhi pamilya wa magkadimao, bisan pag maghimo silang milagro, bisan pag maghimo sila o kana bitawng milagro nga dili mahimo sa tao, bisan pa kung mubuhi silang patay, dili na mao'y gipakitang basihanan aron ikaw ug ako mudawat nga sila propetas Amahan. Kaya ang tinuod nga mga propeta nga gikan sa Dios ug mga magwawali, magtutudlo nga gikan sa Ginoo, pinili sa Ginoo. Hingpit siyang nakapokus sa pagkinabuhing balaan, hingpit siya nga nakapokus sa pagkinabuhi mga kaigsuonan nga matarong. Mao na nga si Apostol Pablo mga kaigsuonan, doon na say awhag, doon na awhag mga kaigsuonan si Apostol Pablo kung atong lion ang iyang sulat diha sa
Unang Tesalonika, ablihi inyong Biblia diha sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 20 hangtod sunahan. Miingon siya dinhi nga ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo og isalikway ang dautan. Kay maghisgot ganig mensahe nga gikan sa Dios, dunay mga magsasangyaw nga magpatuo nga gikan sa Dios. Duna po'y magsasangyaw nga magpatuo nga tinuod yun nga gikan sa Dios. Pero ang mga magsasangyaw nga nagpatuo nga gikan sa Dios, nga tinuod nga gikan sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makit-an nato ang maayong binuhatan, maayong kinaiya, maayong pagdumala sa pamilya. Pero kung naay mga magwawali, kung dunay mga magsasangyaw dihas inyong lugar, o niya ang pamilya, bisan na lang sa pamilya mga kaigsuonan, upusit na kayo sa gipakita sa Biblia, ginamit mga tao na sila nga ginamit sa ilang kaugalingon lamang, og dili ang Dios mo'y nagpadala kanila. Maunay mga ilhanan mga kaigsuonan nga gipakita sa mga sulat sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Ato gyon ang hinumduman mga kaigsuonan nga mga ilhanan nga gipakita sa sulat ni Apostol Pedro kung unsaon nato pag-ila ang mga propeta nga gikan sa Ginoo. Ingon dinhi mga kaigsuonan nga versikulo 17 versikulo 17-18, dito gayod kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios Amahan og mitingog gikan sa kaytas-an nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong gikahimutan. Kini pagsugilo ni Pedro mga kaigsuonan, sayang nasinatian samtang kuyog panilas ang atong Ginoong Jesucristo. Kung doon na mo'y Biblia diha nga naa sa inyong cellphone, pwede ragyon ninyong tanawon ang versikulo 17, o niya diha sa pulong dito, dunay cross reference diha nga nag-ikis nga blue nga araw mga kaigsuonan. Kung imo na siyang pisliton, diha mutug-an mga kaigsuonan kung asa ni mabasa ang mga nasinatian ni Apostol Pedro sa dihang kuyog pa ang atong Ginoong Jesucristo. Diin mabasa diha sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Amo ni ang gipakita dinhi mga igsuon ko sa Ginoo sa iyang mensahe. Dire sa bersikulo 19, ingon dinhi, busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sumala sa sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong kasing-kasing hangtod hangtod nga bubanag-banag ang adlaw sa Ginoo og ang kahayag sa kabugason. Diha gisiguro ba ang aigsuon, kon ang mga pulong sa Dios maogyoy atong nadunggan, mo'y atong nasabtan og nadawat mga kaigsuonan kus Ginoo, makalahutay gid ka. Timan ini, kon sa imong pagkakristohanon, mga pulong gyud sa Dios ang imong nakatunan, mga mensahe gyud sa Dios ang imuhang naikinabuhi. Timan ini siya, makalahutay gyud ka, makalabang gyud ka hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo. Mo ni giingon dinhi, hangtod sa mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo og ang kahayag sa kabugason. Ang buti pasabot hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Kon sa imong pagkakristohanon, mga mensahe sa Dios ang imong gikinabuhi, mga pagtulun-an ni Kristo ang imong nakatunan, og kanunay nimong giampingan bisan sa unsang sitwasyon nga imong masinatian. Timan ikini, dili og dili gid ka mapukan, kay ang mga pulong sa Dios nga imong naangkon karon og sa umalabot, mulig-on man kanimo og muhatag manimog dakong paglaom tinguha sa pagpadayon sa paghulat sa atong Ginoo. Pero kung dili mensahe sa Ginoo ang imong nakatunan, gagmay lang katalagman, talikdan dayon nimo ang buluhaton sa simbahan. Munang kabantay ka,
Daghan kayong mga taong dasig kayo sa pagsugod pa lang sa pagsimba. Pero sa panahon nga doon na mga katalagman o mga problema, mubiya na yun sila. Unsa may giingon ni Jesus, mga tao sila nga nakadungog sa mga mensahe, apan naminaw sa mga tao nga naglimbong kanila. Doon ay upat ka klaseng kasing-kasing sa tao. Parehong nakadungog sa pulong sa Dios, pero ang ilang gitipigan mga pulong sa kalibutan. Munang kung naa kay nakatunan nga mga pulong sa balang kasulatan mao'y tipigi ug ayaw intertina ang mga pulong sa kalibutan. Daw natay usa ka igsuon nga nagpakisayon nga dunay nagpropesi sa ilahang lugar. I think murag nga silang simbahan o niya nagnanagna. Ako siyang giingnan nga ang tinuod nga pagpanagna sa mga tinuod nga mga propeta dili gyud na sukuhay sa Biblia. Pero kung sukuhay na kanis Biblia, dili na tinuod nga propeta. Ikaduha, kung nanagna siya nga nakapokus sa iyang kaugalingon, matikod manguta, makailata. Kay doon na tay kaalam gikan sa Dios. Ikaw ug ako dunay kaalam. Gamita ang imong kaalam gikan sa Dios. Timan sa dihang nakadungog nakabati ka sa pulong sa Dios, miabot nga na kanimo ang kaalam nga langit nun. Gamita ang kaalam nga langit nun, mga kaigsunan. Gamita ang kaalam nga langit nun. Nga muila sa tao nga magpropesi, managna. Ang tinuod nga propeta nga managna sa mga mensahe sa Dios. So malabot nga mga panahon, mga kaigsunan, lig-uno niya ang mga tao sa pagkinabuhing malaan. Lig-uno niya ang tao sa pagkinabuhing matarong. Siya nga nag-awhag nagalig-on, makakita usab kita nga siya nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing malaan. Pero kung magdasig siya nga mulig-on nga magkinabuhing matarong apan siya di gani nato makitaan pagkamatarong, dili siya tinuod nga propeta. Kaya ang tinuod nga propeta, mga kigsunan, ang tao nga gisangyawan og siya nga nagsangyaw balaan, matarong, o kanunay napataas ang Dios, napasidunggan ang Dios. Maunay atong bantayan sa atong panahon karon, kay pertinang daghanang nagpakapropeta, pertinang daghana. O naaga ni mga nagpakropeta, siyempre maghimo ginag mga milagro aron pagpamatuod, aron mapanatud-an nila nga sila propeta. Pero ang gisugilon sa Biblia nga pagpamatuod nga sila tinuod nga propeta nga gikan sa Dios, ang ilang binuhatan. Sunod, ang tinuod nga mga propeta nga gikan sa Dios, dili kaugalingon ang ilang ipasidunggan. Pabilin silang mapobsanon ang ilang ipasidunggan, ang ilang ipakadako ang ilang Dios. Nga imong Dios, nga akong Dios, nga mo'y nagluwas kanato. Kining maong mensahe nagpahinumdom kanimo, nagpahinumdom kanako, nga sa panahon nga dunay mga tao nga magsangyaw sa pulong sa Dios, ato man kining masugatan, makitaan, ug ato bagyong masinatian sa tibuok natong kinabuhi samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Timan bisag maghimo pa sila ngilngig nga milagro, apan ang ilahang kinabuhi mo ilang gipasidunggan, apan ang ilang kinabuhi, ang ilahang organisasyon mo ay napataas, dili na sila tinuod nga propeta. Pero kung makakita ta og mga propeta nga nagsangyaw sa mga mensahe sa Dios, naghimog mga milagro, mga igsuon kos Ginoo, og napataas kanunay ang Ginoo, napasidunggan ang Dios, o gidasig ang tao nga mudangop sa Ginoo, gidasig ang tao nga musalig sa Ginoo, gidasig ang tao nga musunod magkinabuhi sa pulong pagtulunan ni Kristo nga gibilin sa Biblia. Sila ang tinuod nga mga propeta. Sila ang tinuod nga mga magsasangyaw. Kung ato silang atimanon, ato silang bisitahan, o ato silang amumahan, ato ning gibuhat sa atong Ginoo,
ug ang Dios mismo nagsaad nga ikaw ug ako samtang magabuhat tay niini gantihan og panalanginan gaytas Ginoo. Mao ni ako ang gikinabuhi o gitudlo nako sa akong pinuy-anan sa akong asawa. Makapila na ako gipahinumduman akong asawa sikat pa kaniadto. Akong gusto kang panalanginan sa atong pagkuyog sa pagpaabot sa atong Ginoo nga atong ilagaran. Kung dunay mga alagad sa Ginoo nga nagsangya og nagkinabuhi sumala sa mensahe nga gibilin sa Biblia, aron ka panalanginan atiman na sila, amumaha sila, kay damor nato silang amumahon, damor tang amumahon og atimanon sa Dios nga makagagahom. Mao na gipakita nga mga saad sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 25 sugod 31. Ug sa diha nga amo nang gipaningkamutan kuyog sa akong asawa ug sa akong pamilya, wala gyud mi pakyasa sa Ginoo, kay ang atong gialagaran nga Dios dili man gyud siya malimot sa iyang mga saad, dili siya malimot sa iyang mga mensahe. Sa dihang makita niya ang tao nga nagatiman sa iyang mga alagad, sa dihang makakita siya ang mga tao nga seryoso nga misabmitar, mi respeto ug nagpakabana sa mga lakaw, mga panginhanglanon sa iyang mga alagad nga nagsangya ug nagtudlo sa mga pulong gikan kaniya, igsuon ko sa Ginoo, panalanginan kayo nas Ginoo. Una niingon ang atong Ginoo, bulahan kay ang tao nga nakapainom og bugnang tubig sa akong mga alagad. Maingon ang ubang mga magwawali, panalanginan manggani sa Ginoo ang tao nga nakapainom og bugnang tubig unsa kahatong nakapakaon gyud sa tinuod nga mga alagad sa Dios. Og dunay pamaagi ang Dios kung unsaon nato aron maatiman nato ang mga alagad sa Ginoo. Munang sa akong kinabuhi uban sa akong asawa, ang iya sa Dios, iya gayud sa Dios. Ang para sa Dios, para gyud na sa Dios. Og sa diha nga mo nang gi-apply among gikinabuhi, wala pakyasa sa Ginoo ang iyang mga mensahe. Among nasinatian ang gisugilo ni David ug iyang gisulat diha sa libro sa Salmo 18 versikulo 25. Si David miingon sa dihang nakigsulti sa Ginoo, miingon si David, o Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, maayo ka ni adtong putli. Mao na nga kung makinabuhi tang putli, wa tay bisyo, wala tay sala, panalanginan kas Ginoo, kay ang imong masinatian karon og sa malabot ang kaayuhan nga gikan sa Ginoo. Kaayuhan sa imong pagpanarbaho, kaayuhan sa imong pagnegosyo, kaayuhan sa imong pagpuyo sa uban sa imong amo, sa imong pamilya, pareho tanan kaayuhan ug dili kadautan ug walay kaalautan nga imong masinatian. Munang muingon ko, kung tinuod kang nangalagad og seryoso ka nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, puno kas panalangin, mapuno kas panalangin, dili lamang sa espirituhanon kundi sa mga butang usab kay saad na sa atong Ginoong Hesus. Paharian ninyo ang Dios pagkinabuhi sa gustos Ginoo, sa kabuton sa amahan. Unya ingon si Jesus, tanang butang idugang ra niya ninyo. Munay saad sa Ginoo. But ipasabot, dili ka kawad ag butang, dili ka kawadan sa tanan nga gikinahanglan nimo sa pagpuyo sa kalibutan. Dili ka kawadan. Unya damor kang dasigon, damor kang ligunon, kay matud pa ni Ginoong Hesus, dugangan ka, dugangan pag-ayo mga kaigsuonan ang unsa may naa kanimo, ang imong pagtuo, ang imong pagsalig, ang unsa may kalipay, kalinaw ug unsa may mga panginahanglanon sa imong pagpuyo timan dili gayon na kabsan, panalanginan ug tagbuon gyud na sa Ginoo. Salamat Panginoon, puso ko'y iyo'y sinisayasat. Dire lang sa itong programang
ang pulong mo kinabuhi ko. Puso ko iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin nga na sa mga kaigsunan nato nag-share sa ato nga programa nga to sa inyong mga kailagigala. Unyang gabi, uban-uban gyapon ta sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Si Chiliam Liman Katubig, watching from Bohol, ang Ginoo magpanalangin og daghan ani buluhaton pastor. Dalaygon ang Dios. Kumusta mo diha pastor? Ang Dios magauban magpanalangin kaninyong tanan. Maayong buntag ni Jilon Mingito Garces, ang propeta dili naguro importante nga magpaila nga propeta jud ko. Aniya ibutang dayon sa iyang Facebook name propeta. Ang uban ni Oyon pod propeta sa tao. Tinuod na insakto kayo ni nga mensahe. Dili iyang kaugalingon mo paila. Ang iyahang binuhatan og ang iyahang kahintang og mismo ang mga tao, ang Ginoo, mga kigsunan nagpaila og mopaila ni ini. Sumalas ato ang ginadungog nga mga mensahe karon mga kigsunan ngang tinuod nga mga propetas Ginoo. Hingpit nga matarong, hingpit nga balaan og tarong nga midumalas Pinoyanan. Maayo nga buntag ni Angelo Sasa, may buntag ug maayo pakiguban ni Mimi Dalio ang Dios magpanalangin. Puso ko iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mong nalalaman. Ang mensahe sa Dios mga kaigsuonan sumala sa awit makalangit ni ining tagnaa. Matod pa ang atong kasing-kasing ginasusis Ginoo. Tinuod gyud na mga kaigsuonan nga puso ko'y sinisayasat. Ang akong kasing-kasing ginasusis sa Dios sumala sa gisulti ni propeta Jeremias kapitulo 17 bersikulo 10. Ang atong Dios nga atong gilagaran kanunay nagsusi sa atong kasing-kasing una-una ug siya nga Dios nga muganti sa atong binuhatan ug sa pagkinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Ang lahat ng bagay ay diningin. Good morning sa tanan tong mga kaigsuonan, mga listeners sa atong FM station 101.3. May buntag maayo nga pagpaminaw kaninyong tanan. Oras atong nga programa alas 11:29 na sa kabuntagon. Sayo nga katuhon ni ining adlawng Lunes. Onya Pizza City na sa bulan sa April. Apit na pod closing mga kaigsuonan kus Ginoo. Graduation na sa atong mga kabataan. Ang uban nag-prepare na sa ilahang tuga para sa ilahang mga mo-graduate nga mga anak nga mopaso diha sa entablado sa ilang eskwelahan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa. Sunod na tong panag-uban atong hisgutan ang ikaduhang kapitulo sa ikaduhang libro ni Pedro. Ang hisgutan dinhi mini nga mga magtutudlo. Atong hisgutan ato ning katunan og dinhi nato masayran kung unsaon nato pag-ila ang mga mini nga mga magtutudlo. Karon mga kaigsuonan nga ato ang gihisgutan mga mini nga mga propeta. Sunod mga mini nga mga magtutudlo unsaon nato pag-ila. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan og magauban magatagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Pero mauni timan kung unsa imong gipugas imong gyud nang anihon.
Pero kung wa kay gipugas, wa gyud kay anihon. Mao gyud nay gipamulong sa Dios nga mao'y makagagahom sa tanan. Ulahan gyud to nga dunay gibuhat. Kay do na gyud madawat. Pero wa kay gibuhat, o nagiingon sa kalibutan, maglaway ra ka. Nganuman, maibog ra ka. Pero kung do na kay gibuhat, do na kay gihimo, i-bless kas Ginoo. Dalaygon ang Dios, nagapanalangin kanato o nagatiman kanato mga kigsuonan sa atong pagpuyo ni ining adlaw. Kilala mo ang lahat ng bagay ay diling Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios ato siyang pasidunggan sa mga pulong nga ato karong nakatunan mahitungod kung unsaon nato pag-ila ang mga propeta nga gikan sa Ginoo o propeta nga minugna lang sa nauna sa tao. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami kanimo sa imuhang pagpanalangin na usab kanamo sa mga pulong nga amo karong nadunggan na sabtan, mga mensahe nga amo gayod nga nabatunan ni ining amo karong panag-uban sa pagpaminaw kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming gitipigan ug imo kaming gitudloan bisan gani sa pagkabot sa imo mga saad nga kami imong panalanginan. Imo kami gisuginlan sa mga yawi sa panalangin kung doon na mi gihimo gipugas amo gayong anihon. Thank you so much Lord nga imo kaming gitipigan ug imo kaming giatiman karon sa mga pulong nga amo karong nasabtan. Tabangi kami sa pagkinabuhi nini ug pahinumdumi kami sa mga pulong nga among nadunggan aron sa ingon nga kami magmalampuson sa pagsulod sa dapit nga wa nay katapusan. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga nagmatinod-anon kanunay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pagtagbo o pagproteksyon o labaw sa tanan sa mong paghatag pabor sa unsa may ilang gikinahanglan karon sa unahan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo kaming tanan imong pagagunitan. Diha lamang kanimo Dios ang mga pagdaig pagpasalamat, mga pagpasidungog, alang lamang kanimo ang tanang kadungganan, himayag pagpasalamat, diha lamang kanimo ug alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong adlaw. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon
Gani mo, Jesus. Musayaw ko, tulokso ko, mudagan ko dool. Gani mo, ihalad na ang tanan.